Dala. Oh. Mahaw sa ta. Sargentare ron rek. Naba. Nari ta. Tari lugeran gay kwan god. Hapit na god. Tulok adlaw ba? Sugal tarog. Libo. Muntinyo sa tagkanang bulad arang sugal tag kanang dako ba? Nabuhat ko nga video kay nam ko yung nabantayan ka ng masugarol na kaya bang kusog kayo musugal sa sugalan mahurot ng tag 5 mil tag 10 mil pero hindi abot sa balay ulay sudan dili palitog sudan na atong i-balance na atong kinabuhi ba og kusog ta musugal kinalang lami-lami po tag sudan at palit po tag lami sudan kay arong maganahan po ng atong pamilya ba unahon na atong pamilya usa ang sugal pero dili man ingon sa panghilabot niya kuha nabantayan rin ako ba kay nakasulay biya po kuha ni nga ako na kwarta na horot nagsugal pero pag uli sa balay wala ko ika palit o lay sudan magbagolbol pa ka mangaway pa ka dito sa imong pamilya kay palit og sudan wala mga sudan dito pag uli nimo nya imo am gyapon sa lagi imo manghurot og sugal imong kwarta pero gusto ka mo sugal gyud kay bisyo man nimo ulay magbuot nimo pero kinahanglan i-balance nimo ang kinabuhi palit kay lami sudan then pag gusto nang sugal og na kay sobrang kwarta then mukaan po kag mayo palanggaon po nimo yung lawas dili kay sige ra kag sugal to lan kay kaon bisag napas mo na gani ka dito sige ra kay paglantaw sa sugalan kamo kaon ra gyapon ka paniud to ang uban kasagaran ng sugarol kinapas mo na lang sige ra glantaw ang sugal bisag wala na kwarta wala na kwarta pauli na dili kay mo sige pagkag pondo diha mo samot pagkag kahurot mo na teknik diha tambag ra ning nagmayar nagsuko mo na akong nobserbahan ba lami mo kaya ang sugal god murtag maadik ba kaadik ni sugal pero kinalang maadik po taon ta sa kaon para mo sakto po datong lawas ba dili ta magsakit ba magsakit na lang kadi naniwaw na lang kasi panugal niya wa ka kaplet og laming sudan mo na advice ra man agud mo na yang hunaw-naon tanawan ni ron wala na sudan bulad ragutan pati na luya tilapan na lang ng plato pati panggutoma wala tilap mura kag siboy tilap mo na kaloy loy kay ikaw ora na imong baton permi unahon nimo sugal wala kay sudan tilap na kag plato kaloy pa nimo dong